Hi guys, Inday Vlogs ni. So, naday mi karon sa dagat, no? Lipay kayo sa Inday Vlogs, kay linaw kayong dagat. Nag-voice lesson jud ni. Ug devotional. Lingaw kayo kay ako ang mga tito ug tita. Nagdaog gitar si Tito Dindong. Si Tito Dindong mao nagda sa gitar. Mga tito ug tita nako. Malipayon kayo sa Inday Vlogs. Kay linaw kayo ang dagat. Nakaligo na jud si Inday Vlogs. Kalinaw jud sa dagat. Kamo sa gusto og linaw nga dagat, so maligo jud mong dagat. Kaligo mong dagat. Anhira mo. Anhira jud mo guys. Padung na pauli sa Inday Vlogs. Padung na jud pauli sa Inday Vlogs. Kay humana magligo sa Inday Vlogs. Laay na sa Inday Vlogs kay di man nagrahag uli sa Inday Vlogs. Di man nagjud ganaan sa Inday Vlogs og wa pa ni tampisaw. Og di ta kaliguan na. Masuko sa Inday Vlogs og di mo tampisaw. Inaana man jud na sa Inday Vlogs, ganahan man mo tampisaw. Ready na mo tampisaw sa Inday Vlogs. So, mao na ako ang tito o tita. Naay si Tito Dindong. Mao nagdra sa amo ang gitar. Padung nami pauli. May gani wala na laayan si Inday Vlogs ug nalaay pa si Inday Vlogs. Wa ajud na Inday Vlogs. May gani wala na laay si Inday Vlogs. Are you laay men? May gani wa tana. Sumaan niya ako ang mga parinte. Sige, naglakaw-lakaw sa Inday Vlogs na murag maning. Murag sadnig nalaay si Inday Vlogs. Kay wa naman kaligo, wala na nakatampisaw. Ambot ka ni si Inday Vlogs ug di ka ni sa puton sa balay. Sumaan niya kung matita. Si Inday Vlogs. Lakaw-lakaw na lang. Wala na ni tampisaw. Wala na jud na tampisaw. Bye-bye!